Ang gitukod ni Kristong Iglesia sumala sa iyahang pagsaysay kagiasoy ni San Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 nga anaa kini kinaiya nga pagkamakailapon o sa Gregong pulong Katoliko. Ngano man kay sa dihang mingon si Kristo nga et fortis inferi non prevalibot adversus iam o bisan hanggang haan sa impyerno dili gayud makabuntog kaniya, nagpasabot kini nga gikan sa iyang pagkatukod ug hangtod nga magpadayon ang hulga niining maong ganghaan sa impyerno, magpabilin kining mag-exist kining maong gitawag og simbahana. Pag mingon ta og et fortis inferi non or et fortis inferi or ang ganghaan sa impyerno nagapunting kini sa kamatayon, pagpanglutos ug ang pagtalikod sa pagtuo. So hangtod nga naa pa kining tulo nga hulga sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ang saad ni Kristo dili gayud mahitabo nga mabungkag or mapugang kining mong iglesia. So nagpasabot nga kining mong iglesia na ay kinaiya nga mukaylap sa tanang panahon, mukaylap ngadto sa kalibutan kay ang katuyuan na Ginoong Jesucristo ang maong pagtuo itudlo sa tanang kanasuran, pinaagi sa paghatag sa mga sakramento, ilabi na ang sakramento sa bunyag, mamunyag sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So ang pangutana, Katolikong simbahan ba ang gitukod ni Kristo? Yes, ang simbahan na gitukod ni Kristo, Katoliko kay may kinaiya kining Katoliko na subay sa kabubuton sa magtugod nga si Kristo nga ang pagtuo kinahanglan ipakaylap sa tibuok kalibutan nganuman kay ang katuyuan sa Ginoo ang tanang tao gusto niyang maluwas. 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 4. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Bisan kinsa nga naay ang mga pangutana, klarifikasyon, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa ug mapaningkamutan nato ang matagaan ug igong pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika sa kasaysayan ug sa Biblia.